Siniog sining eh. Asalon? Hindi na. Wah, kita! Dara o! Pabuhay mong eglas. Oh, sabay na. Tunto na. Na. Oy, nining iyang asa day mo. Uy, dudua ta ninyo. Sige, duwata ninyo. Tama itong duduaon. Makeup ta ninyo. Sige, dua ta ninyo. Sige, Ako si Rick. O, ani. Naak ka tala 16? Nga, naa. Taman o na mo make-upan. Ako na lang. Hala, balayot ka na. Para makakabalo ka ni ma, balayot hindi ka. Hala, balayot ka. Make-upan ti ka. Sige. Sige, make-upan ti ka. Galgal. Alitali, galgal. Oh no! Guwapo di galgal. Hihi. Nabantay ako make-up, uy. Oh, diba? Kinina pat imo galgal. Ay, sige. Guwapo naman ani ni galgal, uy. Bonk, bonk, bonk. Wala pa nagiging mo day na. Wala na tayo. Anak ko day, di ka magmahay day. Puno ka sa pagbasan. Hala, nasibsibiyan ni ma. Kami ang pa ni mo lips. Hala, Diba? lips. Kalau niya na gani. Hala na mo. No, guwapo na kayo si galgal. Oh, Wapa na ko. guwapo na kaayo ka galgal, diba? Ano? Wapa na ka ano? So in love talaga, di ko mapigilan na pag nakakasama ka. Sige, si Bulok na ako make-upan. Sige. Ali, Bulok, make-upan. Tika, Bulok. Bang. Pagapagwapa. Una-una to yung pilay para lindot. Pilay. Oh, gwapo na kayo si Bulok. Mas gwapo si Bulok kaysa ni Gorgor. Dati na ang ikuan. Uy, Gorgor. Ako ni pagwapa si Bulok. Sunod kanina pag Bulok. Panggwapa sa imong mata dati. Pito sa pagkakabot ngan Bulok para nindot, para parihas nindot imong mata. Ako ni ko anon. Man na. Tunoy, ato bot ngan imong kuan lips o lip tint para gwapa ka. Wow. Apa Bulok oy. Sa parihas sila imong bababa, duha imong baba. Oh, sige. Diri na pod imong nawa para nindot ana. Wow, kapa lagi ka pulo. Buyot-buyot ka lang, oy. Gwapa pulo koy ako bot kan diri kilit para mura kag amat. Sige. Wanay Wow, problema. mana. Ne. Wow, mas gwapa ka pulo kaysa ni Gwapa na. Gorgol. Siya, batisig na lang. Ako, mas gapa pa ko niya na. Awag na kang nanga. Mr. Sahon, kine. Di ako bakla, kagagagagla. Di ako syokla, kagagagagla. Nililinang ko lang ng iyong paningin. Babae po ako. Di ako bakla, kagagagagla. Di ako syokla, kagagagagla. Nililinang ko lang ng iyong paningin. Babae po ako. Dah, dara mo to si Iyang ug si Nining. Asalon? Wa ka kita. Bagong tuig na. Dahil maglas. Kinina pod imo galgal. Kinina pod imo galgal. Kanina pod imo galgal. Sa diri way uyab. Sige biga di Japon ka uyab. Hantod karon bay single Japon bay.
May pagmupalit na lang ka o tinapay kay kung mag-uyab ka